atong dagutan ang unang kandila sa pagpaabot, sa paghinumdom, sa pag-andam sa dalan sa Dios, ug sa dakong paglaom kitang tanan, makanunayon nagpapadayon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Atong dagkutan karon ang ikaduhang kandila sa paghinumdom sa saad sa usa ka bata nga matawo alang kanato og sa saad nga adunay hingpit nga kalinaw diin bisan ang leyon ug ang nating karnero magkauban na sa pagpuyo. Kining saad sa bata na tuman diha ni Jesus. Nga may uli kanato ngadto sa Dios pinaagi sa pagbayad sa atong mga sala. Sa atong pagdagkot nining kandila sa mga saad sa Dios, dili gayud kita mohunong sa pagtuo sa iyang mga saad. Tungod kay ang Pasko, nagpakita nga ang Dios nagtuman sa iyang mga saad. Sa Dios ang kahimayan. Amen. Mayong hapon kanatong tanan. Mura magkatulgon. Mayong hapon kanatong tanan. Kumusta ang mga anak sa Dios? Salamat sa Ginoo. Ako pod maayo na tungod sa kaayo sa Ginoo ug sa inyong mga pagampo sa mingaging mga simana nga din ako ningatubang sa usa ka operasyon. Pero ang Diyos sa kanunay tungod sa iyang kaayo kanato nagapadayag nga ang iyang presensya naghatag kanato sa kadaugan sa matag pakigbisog nga atong atubangon. Nining adlaw anya na kita sa ikaduhang Domingo sa pagpaabot o the second Sunday of Advent nga diin atong gidagkutan pinagi sa pamilya Pukulan ang ikaduhang kandila nga nagsimbolo sa kandila sa kalinaw. Atong pasalamatan ng Diyos tungod kay ang iyang gugma inubanan sa iyang gasa pinagi kay Kristo ang dala sa matag usa kanato kalinaw, dili kalinaw nga wala tay giatubang nga problema kundi kalinaw nga puno sa pagsalig, kalinaw nga nakasuka diha sa mga saad sa Dios. Mao gani nga kita nagapadayon sa atong pakigbisog bisan pa sa mga pagsulay nga atong giatubang tungod kay ang iyang saad ang dala sa iyang saad kanato pinagi sa iyang bugtong anak nga atong gi-celebrate sa atong pagatubang sa Pasko ang dala sa matag usa kanato kalinaw. Sa ubang pang makakuhan sa atong iglesia atong hinumduman nga sa umalabot nga Disyembre 9 sa umalabot nga mga adlaw sa sulod semana atong ipadayon ang pagpalalom sa atong paghibalo may tungod sa reformasyon, tungod kay sa miaging bulan sa Oktubre, atong ginunduman nga ang October is Reformation Month. Nga diin, atong gihatagan og dagkong ang pagsabot kung unsa kini mga panghitabo. So, ning sa aging semana o mga bulan, dihan natay nauna from the service of Dr. Sitoy. Nga diin atong ginabatian ang usa ka importanteng pagtuki may tungod sa reformasyon nganong nahitabo. Og karong December 9 pagaymuon ang Catholic Reformation, Counter-Reformation nga diin ang atong speaker usa ka igsoon sa pagtuo nga Katoliko in the person of Father Richard Babaw. Usa kini ka maayo nga atong apilan tungod kay ato usab nga paminawon ang side sa atong mga kaigsunan nga Katoliko may tungod sa Catholic Reformation and Counter-Reformation. So ang link ato kanang ihatag ipasa sa atong Cosmo page.
Sa uban pang mga balita, ang UCM sa kinatibukan sa konferensya nagapanawagan sa tanan nga mga United Churchmen sa local churches nga naay pagabuhaton nga tinuig nga panagtigom para sa Christmas fellowship sa mga United Churchmen nga paghaymon dito sa Indang. So ana ay mga partisipasyon ang matag simbahan by cluster. So ang atong cluster South Manila gitukahan og Kalanon og Liempo. And then ang muapil na registration nga 100 each for the raffle, and then ang bawat iglesia mo donate og 500 para ipuno pod sa atong mga gibuhaton dito sa atong fellowship nga paghaymon karong December 11 sa Indang dito sa usa ka farm nga ang tagiya atong igsoon sa pagtuo. So babang makakuha nagpasalamat kita sa Dios sa atong flower offering nining kapunon gikan kini sa mga kaigsunan sa pagtuo nga nag-celebrate o nagpasalamat sa Dios sa ilang mga kinabuhi from the Radar family og ni Danny and Coralie Rebolido og Agham and Camille Cuevas. Salamat sa inyong kinabuhi nga naghatag og pagpanindot nga tanawon sa atong altar pinagi sa mga bulak nga inyong hatag para sa Ginoo. Kung kami nag-aawag sa tanan nga kung kinsa may mo donate para magpasalamat sa Dios sa birthday, sa wedding anniversaries or other Thanksgiving pinagi sa buwak nga atong ihatag diha sa altar, kindly call the office and then the min team kung kamo muhatag or sa atong treasurer sa atong iglesia. So pang magakuhan sa December 20 ang Board of Christian Education sila ang nakatukahan sa Family Day nga paghaymon, but ang Family Day is through CRO, no? Instead of dati mga pamilya, but through CRO, but bring your kauban ang pamilya sa atong Family Day. At ang atong Family Day nga paghaymon karong December 20, Lunes, kini paghaymon sa virtual. Pero anaay mga nindot nga mga nindot mga pamaagi para malipayon gyapon kita nga mag-celebrate sa atong Family Day through CROs diha sa virtual nga pamaagi. So ato na laman tan-awon ang atong Cosmo News FB page para sa mga balita pa o mga pahinumdom para sa atong aktibidades niana nga kay gayuna. Sa uban pang makakuhan ang atong iglesia karong December 18, anay paghaymon nga free synod concert nga diin ato kining ipakita sa atong FB page. So free kini synod concert choir kapag haymon karong December 18 uban sa MCC choir o sa atong choir dinhi sa Cosmopolitan Church. Ug kamo akong giawag tungod kay kini usa ka fundraising, a small amount to be given to the church, to the synod concert choir, dako og hinabang nga mahatag para sa mga gimbuhaton sa atong iglesia para ang atong iglesia magapadayon sa iyang ministeryo nga diin ang kahayag ni Kristo mo'y makita pinagi sa matag usa kanato. So ato kining suportahan atong iyampo nga kini mahimong usa ka successful nga choir for a cause tungod kay ang Dios man ang mahimaya nining atong gibuhat nga synod concert choir. Sa uban pang mga balita, ana atay mga kaigsunan sa pagtuo nga nag-birthday, unya tataod atong i-play diha ang usa ka video para sa sinag. Pero usa na atong pasalamatan ang Ginoo nga natay mga kaigsunan sa pagtuo nga nag-birthday karon December 5. Ato silang i-greet Rachel Rana Asilom, Ana Marie Lozano, Philips Lights, Rosemary Nehodne. Sa tanan nga nagsaulog silang adlaw nga natawhan karon, bisan pa ang wala namo malitok, happy birthday kaninyong tanan. Ug anatay igsoon sa pagtuo nga nagsaulog usab sa ilang wedding anniversary si Igsoong Noel and Michelle Mallorca. Happy wedding anniversary kaninyong tanan. Mga kaigsunan ko sa pagtuo sa uban pang makakuhan, ato na lamang tan-awon ang atong Cosmo News and then ang atong Cosmo page nga din atua
ang atong mga kalihukan sa iglesia sa tibuok simana. Atong andamon ang atong makasing-kasing sa pagduol sa Ginoo pinagi sa atong hiniusang pagsimba. A lot of people have similar stories as I do. Naging anchor ko was my faith in God. When things are very uncertain for us, He moves. We should never fear. Never do so. Always have faith and He will provide. We can always hold on to the promise that God is there. Tawag sa magsimba. Dali og atong simbahon ang maghihatagon ug maluyo nato nga Amahang Dios. Nagapangita kita sa kalinaw, katagbaw o kabaskog, sa kaluoy o gugma nga makita lamang sa atong Ginoong Hesus. Atong simbahon ang Dios nga nagahatag kanato sa matinud-anong kalinaw ug atong dalhon diha sa iyang tubangan ang atong mga kinabuhi nga malipayon, hinlo ug putli. Simbahon og daygonta ang atong Dios nga Amahan, ang tinubdan sa atong kalinaw. Ikaw ang tanan sa pagtindog aron pag-awit sa dayon. Daygon ang ngalan ni Jesus, binuhat sa tanan. Purong-purongan siya Ginoo, purong-purongan siya. Purong-purongan siya nga Ginoo, purong-purongan siya. Mga bituon masidlakon, ilhanin niyo siya. Magdahig sa iyang hawak, purong-purongan siya. Magdahig sa iyang hawak, purong-purongan siya. Makasasalang na lukat sa giulang dugo. Pasalamatan ninyo siya, purong-purongan siya. Pasalamatan ninyo siya, purong-purongan siya. Tanan nga panayog nasod, mangluhod na kamo. Sa purong-purong magdala, purong-purongan siya. Sa purong-purong magdala, purong-purongan siya. O sulod karon sa among kasing ang among Ginoong Hesus, gamhi ang matag usa ka namo karon. Maluna ikaw o Dios sa among kinabuhi, aron ang among pag-atubang sa bag-ong tuig kami mabungahon. Dawat ta kining among mga panagambahan nga nagpadayag sa imong paghalangdon.
sa among mga kinabuhi. Bubuhi kami among amahan sa imong grasya nga langiton. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Halaran ta si Kristo, halaran ta si Kristo, halaran simbahon si Kristo Jesus. Ato isugid karon sa Dios ang atong mga sala. Dili nato ililong kaniya ang atong mga nabuhat nga dautan. Aron ang atong pagsimba o paghandom kaniya, kita makit-an niya nga angayan sa iyang atubangan o giya kitang panalanginan. Sa kinasingkasing miduol kami kanimo among Ginoo ug among isugid kanimo ang tanan namong nabuhat nga mga kasalanan. Dawata o Dios ang among pagpangayo o pasaylo. Kaloy kami o Kordero sa Dios. Susiha o Ginoo ang kasing-kasing ko, ang akong kalapasang nabuhat kanimo. Pasaylo at tagisa kalinaw mo. Amen. Ang gugma sa Dios walay paglubad ug walay kinutuban. Andam siya nga mapasaylo sa atong mga nahimong kasalanan kung maghinulsol kita sa kinasingkasing. Ang maayong balita kanatong tanan karon. Gilukat na sa atong Giniso Kristo ang atong mga nahimong kalapasan. Busa dili na kita maghimo og daotan batok sa atong Ginoo. Hinunua atong sundon ang mga sugo sa atong Ginoo aron kita sa kanunay angayan nga tawgon nga iyang mga anak. Si Jesus lahi ko makanako, ikan kaniya may makaagaw ang kinabuhi gihatag niya. Iyan ako karon, iya ako ni Jesus, ug ako si Jesus. Dili sa katuwigan lang, sa kahangturan man. Ang kalinaw sa Dios maana kaninyong tanan. Atong ipasa ang kalinaw nga nagagikan sa atong Giniso Kristo nga mo'y dala sa Kapaskuhan sa atong isigkaingon. Ipasa nato ang kalinaw sa atong kaigsunan sa pagtuo. Hindugtang tanan aron sa pagbasa sa Balang Kasulatan. Nga makita sa Lucas 3:1 sa 6. Ug sa ikanapulog 5 katuig sa paghari ni Tiberius Cesar, sa diha nga si Poncio Pilato mao'y pay gobernador sa Judea, ug si Herodes mao'y gobernador sa Galilea, ug si Felipe nga iyang suong lalaki mao'y gobernador sa kayutaan sa Iturea, ug sa Trisunite, ug si Lisanias mao'y gobernador sa Abilinia,
Duha sa diha nga ang labawng saserdote mao si Anas o si Caiphas. Ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias. Ug didto siya sa mga awaaw, ug ang tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan, giadto niya nga nagwali mahitungod sa bautismo, sa paghinulsol alang sa kaspasiluanan sa mga sala. Sumala sa naisulat diha sa basahon sa mga pulong ni Hisayas nga propeta. Ang tingog nga nagasinggit diha sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan sa Ginoo. Tuliran ninyo ang iyang mga agyanan, ang tanang walog pagatabunan, ug ang tanang bukid ug buntod pagapatagon, ug ang mga hiwi pagatuliron, ug ang dalan nga mga salsalon pagahinluon, ug ang tao makakita sa kaluwasan gikan sa Dios. Mao kini ang pulong sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. is the light that shines among us. He is the one who guides our way, ever near us, ever with us, now and always. He's the courage in our battle.
Nagpasalamat kita sa MLJ Choir sa usa ka manindot nga awit. Kadin kita agig sakop sa MLJ. Nagpasalamat sa mga anak sa Ginoo nga naghatag sa ilang kinabuhi diha sa mga talento nga gihatag sa Dios kanila. Salamat MLJ Choir sa panguna sa atong mahal nga pastor, ang atong Jacob, si Reverend Eugracio DJ Galo Jr. Daghang salamat. Nining kapunon, anya na kita sa ikaduhang Domingo sa pagpaabot o the second Sunday of Advent. Nga diin, nagatudlo kini o nagahatag ka nato sa pagsabot, may tungod sa pag-abot sa atong Jesucristo o nagpahinumdum ka nato nga dili lamang ang Advent hatag ka nato og dakong pagtagad sa iyang adlaw nga natawhan, kundili ang Advent nagahatag ka nato og painumdum may tungod sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan. Ang kaduhang kandila nga atong gidagkutan nagsimbolo sa kandila sa kalinaw. Kinsa ba kanato ang dili gusto og kalinaw, di ba no? O peace. Matud pa sa usa ka komedyante nga Bisaya nga si Super Tekla, kita mga Bisaya na daghang kahulugan sa peace. Initag peace, isda. Peace, now. Peace, kalinaw. Umipo ta, asa ka nagpuyo sa peace for. Daghang tagdasabtan nga mga meaning sa kalinaw, pero ang kalinaw nga atong pagatukion, ang kalinaw nga atong pamalandungan nining kapunon, usa ka kalinaw nga gasa sa Dios kanatong tanan, nga kitang tanan nga mga anak sa Ginoo nga nakabato niini mahimong instrumento ngadto sa atong isig kaingon. Ang atong teksto nga atong gimasa diha sa Lucas nagapakita kanato sa kinabuhi ni Juan nga mao'y nagdala og tigdala sa balita may tungod sa pag-abot sa hari. Matod pa sa ancient times, kung ang usa ka hari mobisita sa iyang usa ka lugar o sa syudad, anaay tigdala nga balita una nga magpaabot ngadto sa mga lumulupyo nga ang ilang hari moabot. For what purpose? Aron ang agianan, andamon, limpyo tanawon ang mga tao nga mga ilabi na ang mga makililimos dili makita sa hari. Ang makita sa hari mao ang mga maanindot nga talan-awon sa iyang lugar. Abisan pa gani karon panahon sa eleksyon, ang messenger sa mga politiko mubandilyo na sa matag syudad, munisipyo nga moabot ang politiko nining lugara, nining pitsaha ug nining adlawa. Ang mga tao nangandam tungod kay naghinaminam nga mutanaw sa politiko maminaw, ang uban naghinaminam nga makadawat og ayuda. Ang uban maghinaminam kay ilabi na kung artista ang politiko. Mao kini ang gipakita ni Lucas kanato. May tungod sa iyang gidala nga balita ngadto sa katawhan. Nga diin iyang gibalita nga muabot ang hari nga nagdala sa kalinaw sa mga tao sa ilang panahon nga ang ilang mga kinabuhi anaa sa kalibog, anaa sa kaguol, anaa sa dili husto nga pagkinabuhi. Usa ka maayong balita nga diin para kanatong tanan karon mao atong gusto sa ming aging mga bulan, sa diyang ning us-us na ang pandemya sa COVID-19, kita nalipay o ang atong una-una kasing-kasing, nakabaton sa kalipay, nga din, kita ana sa kalinaw nga gamay nga atong nasinati. Pero sa pag-abot sa dili maayong balita, ning balik ang atong kahangawa, ning balik ang atong kaguol. Ang dala nga kalinaw ni mga butanga is temporal. Pero ang gisulti ni Juan diya sa Lucas nga may dala nga kalinaw is not a temporal peace, kundili
permanenteng kalinaw sa tanan nga magbag-o sa ilang kinabuhi, nga mudawat sa hari sa ilang kinabuhi, aron bisan pa sa ilang giatubang nga mga pagsulay, bisan pa sa ilang kahimtang. Ang kalinaw nga nagagikan sa Dios pinaagi sa iyong bugtong anak ni Jesucristo, mo'y maghatag kanila sa paglaom, mo'y maghatag kanila sa kadasig, tungod kay ang Kristo nga anaa sa ilang kasing-kasing nga ilang gidawat, mao mo'y naghari sa ilang kinabuhi. Pagkanindot sination, kung sa pagwali, sa pagsulti sa mayong balita ni Juan, ang tanang tao nakasabot ni ini. Pero kung atong tanawon ang istorya hangtod sa pagkamatay sa atong Jesucristo, daghan paghihapon ang wala mo dawat sa prinsipe sa kalinaw, nagisaad sa Dios diha sa sulat ni propetang Isayas. Wala nila masinati o madawat ang insakto nga meaning sa pag-abot ni Kristo nga may gitagna ni propetang Jeremias nga magdala sa kalinaw, gitagna ni Isayas nga magdala sa kalinaw sa matag katawhan nga naa sa kagubot ang hunahuna o kasing-kasing. Pero sa mga tao nga nagadawat ni ini, ilang natugkad ang tinuod nga saad sa Dios nga ang dala ni Kristo sa ilang kinabuhi, kalinaw nga dili mahatag nining kalibutana. Mausab ka na ang hagit sa atong panahon karon. Kita ba karon sa atong panahon ang Juan nga nagsinggit nga moabot ang hari nga ang dala kalinaw sa matag usa nga din anaa pa sa kagubot ang iyang kasing-kasing ug nahuna. Wala pa niya masinati ang kaluwasan nga dala sa prinsipe sa kalinaw nga anak sa Dios. Mao kanay hagit sa matag usa kanato karon. Mga anak sa Dios nga ang kalinaw nagapuyo na sa atong kasing-kasing. Si Kristo ana-ana sa atong kinabuhi nga mo'y nagdumala, mo'y naghatag kanato sa usa ka direksyon. Nga diin ang Dios mo'y nagadumala kanato. Pwede natong ipangutana kana sa atong kinabuhi. Ato bang gibuhat ang gibuhat ni Juan nga diin ang iyang kapanganakan mo'y instrumento di ay nga iyang imantala ang umalabot nga hari nga ang dala kalinaw, nga ang dala kaluwasan sa matag usa. Kita karon ang mga makabagong Juan nining atong panahon karon. Gihagit kitang tanan. Kita nga mga anak sa Dios, kita nga nakabaton sa kaluwasan, nga kita karon ang magpreparar sa gianan sa Dios para sa mga tao aron ilang madawat ang kaluwasan, ang kalinaw nga dala sa atong Jesucristo. Gi-challenge kita na kita mahimong instrumento of God's peace to the people who are still in rebellion with God. Pero sahay, mahadlok kita nga mahimong instrumento. Kay kung atong tanawon, kung sa natabo sa kinabuhi ni Juan, sa iyang pagsangyaw sa mayong balita, may tungod sa kaluwasan sa Dios, aron ang katawhan maghinulsol sa ilang mga sala, ug dawaton ang prinsipe sa kaluwasan, ang dawaton ang prinsipe sa kalinaw, iyang natagamtam ang kamatayon. Usa ka na ka makahadlok nga talan-awon. Pero matud pa ni Pablo, for to me to live is Christ, and to die is gain. What is a man if he gains the whole world but loses his own soul? Di ba? Kita karon mga anak na sa Dios, sa espirituhalon nga kinabuhi, kakining kinabuhi lumalabay lamang. Pero ang atong gikuptan, ang kinabuhing dayon nga dala sa atong pagdawat sa atong Jesucristo nga may naghatag kanato sa paglaom ug kalinaw sa atong kinabuhi. Nganong mahadlok man kita? Wala pa ba nato matugkad ang gugma, ang mga panalangin ug ang pakiguban sa Dios sa atong kinabuhi?
Wala ba nato pa ma-eksperyensya ang kaayo sa Dios kanato? Si Juan, usa ka maayo nga panag-ingnan sa atong mga kinabuhi karon. Matod pa sa Ezekiel, giingnan si Ezekiel sa Ginoo, sa Dios, kung dili nimo sultihan ang mga tao, may tungod sa ilang dautan nga mga gibuhat. Ang ilang dugo akong paninglon sa imong kinabuhi. Pero kung sila imong sultihan, mamina man sila og dili, wala kanay sala at tubangan kanako. And that is why John the Baptizer, with boldness, isog, iyang gisulti ang kamatuuran may tungod sa mga sala nga ilang gibuhat, nga nabuhat sa katawan, ug ang kapasiluanan sa Dios pinaagi sa ilang paghinulsol sa pagdawat sa Kristo nga dala kalinaw, mao'y iyang gisangya o gimantala. Bisan pa kung ang kamatayon iyang atubangon. People of God, Cosmopolitan Church, this is the challenge for all of us. Kita nagsaulog sa Pasko tungod kay atong gihinumduman ang unang pag-abot sa atong gimanluwas nga si Jesucristo, nga ang dala paglaom kalinaw. Pero kining mga butanga nga atong nadawat, nagkasa sa Dios kanato. Ato usab kining i-share sa atong isig kaingon. Aron ang atong kasinatian karon nga atong nadawat sa Dios, nagkasa sa matag usa kanato. Mahimong gasa usab kini ngadto sa mga tao nga naa pa sa kangitngit. Ug mao kanay atong gimbuhaton agig usa ka iglesia. Mao kanay atong gidawat nga ministeryo. Agig mga anak sa Dios, agig mga sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Nagkalain-lain man ang atong gimbuhaton, not like John the Baptist. Pero ang atong misyon usara nga mapaila ang hari sa kinabuhi sa mga tao. Ang hari nga ang dala kalinaw sa matag kinabuhi nga binuhat sa Dios. Kung ato ka nang mabuhat, mga kaigsunan ko sa pagtuo, ang atong pag-atubang, ang atong pag-abot sa Kapaskuhan, mahimong usa ka maanindot og perpektong pagsaulog tungod kay ang tinuod nga kahulugan sa Pasko. Mauman nga ang prinsipe sa kalinaw, madawat sa katawhan diha sa ilang kasing-kasing. Madawat sa katawhan nga ilang personal nga manuluwas. Busa, mga kaigsunan ko sa pagtuo, nining atong pagsaulog sa ikaduhang Domingo sa pagpaabot or the second Sunday of Advent, atong iduol sa Ginoo ang atong makasing-kasing ug atong idangop kaniya nga unta kining atong makinabuhi karon mahimong instrumento nga ang hari sa kalinaw makasulod na usab sa mga kasing-kasing o kinabuhi sa mga tao nga wala pa sa Ginoo. And that is the challenge as we celebrate, as we light the second candle of Advent, the Advent of peace. Ug kung kana atong mahimo, ang Dios magapanalangin ug magabubo sa iyang grasya sa matag usa kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tawag sa paghalad. Nakapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa ni anak kamo nangawat kanako. Apan kamo nagaingon, unsaon namo pagpangawat kanimo? Sa mga ikapulo ug mga halad, kamo nagpanghimaraot uban sa panghimaraot. Kaya ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nga nasod.
Dadani diha dadani yung tibuok nga kapulo ngadto sa balay katabiganan. Aron nga dunay kalanon diha sa akong balay. Og pinaagi niini sulayin ninyo ako karon. Nagaingon si Jehova sa mga panon. Kundili babuksan ko kaninyo ang tambuanan sa langit. Ugubuan ko kamo sa panalangin. Sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Atong dadon ng sa Ginoo ang atong nga ikapo nga saad ug halad pasalamat. In every star we see, in all the songs we sing, of shepherds on a hillside, of goodwill and peace. As of every tree, and all the gifts we bring, in every part of Christmas, we'll see our King. For he is the light that shines from the star. He is the shepherd watching over us all. And he is the peace that wise men still seek. A Savior born that we might live, he is the King. Hope and joy and strength are offers all our days. We'll have perfect blessings unmounting His grace. And when the lights come down, the moments disappear. But He who gives us everything will still be here. For He is the light that shines from the star. He is the shepherd watching over us all. And He is the peace that wise men still seek. A Savior born that we might live, He is the gift. A Savior born that we might live, He is the gift. Tanang mga butang gikan kanimo, O Dios, ibalik kanimo karon alang sa buhat mo. Panalanginahan mo, kini among gihanan, kamita sa pagpatubok sa gingharian mo. Magampo kitang tanan. Ang imong kadagaya o Dios dili gayon matugkad. Ang imong mga grasya walay pagkahubas. Dawata kini among mga halad pasalamat. Ikapo nga bunga sa imong kaayo kanamo. Mahimuta kini instrumento sa kalambuan sa imong pagtukod sa imong gingharian dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus kini among mga pasalamat. Amen. Palihog sa paglingkod. Atong awiton ang awit sa pagpangandam
hagig pagsaulog sa atong balaang nga panihapon. Kapay sa kinabuhi, ingonit atong imong paglipin. Tuduan mo ako sa gugma mo, aron kami mulang magkuyog ka. Bendisyon ni Jesus ang pulong mo. Ingon dito sa Galilea man, sa kasulanan ditangin ako, akong itunong inahandom ko. Ing tinapay ko, ikaw gayud. Punong umaoy kaluwasan ko. Unya tanang gapos, palugtas na. Abang pagdait mo, madawat ko. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ta ang atong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Dios ang among mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ikaw among gipasalamatan among Ginoo. Mga kaigsunan ko sa pagtuo, anya na kita karon sa usa ka sakramento nga atong gila nga gihatag kanato sa atong Jesucristo. Ang sakramento sa balaang panihapon nga diin atong ginunduman ang dakong gibuhat sa atong Jesucristo sa matag usa kanato. Nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron ikaw gako kitang tanan makabaton sa kinabuhing dayon, makabaton sa kaluwasan pinaagi sa iyang dakong gugma sa matag usa kanato. Busa atong pasalamatan ang Ginoo sa atong pagdawat sa mga elemento nga nagsimbolo sa iyang lawas ug dugo. Atong sination ang presensya sa Ginoo nga sa kanunay mao'y nagagiya sa atong kinabuhi, sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi uban sa mga katawhan. Aron pinaagi sa atong kinabuhi, maila nga si Kristo nagapuyo sa matag usa kanato ug mahimo kitang instrumento nga kita mga anak sa Dios. Busa sa atong paghandom, sa atong pagdawat sa mga elemento nga nagsimbolo sa atong Jesucristo, atong idangop ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga kinabuhi. Kung anamang kita'y mga kaligut-gut, mga gibuhat ng mga rutan nga atong gitago sa Dios. Ato kining hinulsulan ug atong pangayoon ang pasaylo sa Ginoo aron sa atong pagdawat sa mga elemento nga nagsimbolo sa iyang lawas ug dugo ang andala kaluwasan ug kinabuhing dayon. Kita angayan ug iya kitang panalanginan. Busa sa pipila ka mga gutlo, atong iduko ang atong mga ulo. Atong idangop sa Dios kining mga buta nga dili angayan sa iyang atubangan, sa atong paghandom sa iyang dakong gibuhat kanato. Mag-ampo kita. O Kordero sa Dios nga nagawagtang sa kasalanan sa kalibutan, pasaylua kami. O Kordero sa Dios nga nagawagtang sa kasalanan sa kalibutan, kaluy-i kami.
Dawata o Diyos, kining amo makinabuhi. Kay muti o Diyos, kaming tanan. Himuwa kaming takos, among amahan. Nining among pagsaulog sa balaang panihapon. Agig paghandom sa dakong gibuhat sa imong bugtong anak kay Jesucristo para kanamong tanan. Dawata o Diyos, kining among makinabuhi, nga among gihalad diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mao kini ang gitudlok kanako sa Ginoo ug gitudlok ko usab kaninyo nga ang atong Jesucristo niadtong gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan ug human siya nagpasalamat iya kining gipikas-pikas ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Dawatan ninyo kini og kana agig paghandom kanako. Ug sa samang paagi ikuha sa sakupa nga may ilimnon, nagpasalamat sa Dios ug miingon, kining kupa mao kini ang akong dugo nga gihalad aron pagtubos sa inyong makinabuhi. Dawatan ninyo kini og imna agig paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo ning pan ug sa matag inom ninyo ning kupa, inyong gihandom ang akong pagpaabot, ang akong pag-abot sa inyong makinabuhi. Dawaton nato kini nga malipayon tungod kay ang atong Jesucristo malipayon nga naghatag siyang kinabuhi para kanatong tanan. Kamo pagasirbihan sa atong mga elders o sa atong mga kaigsunan, mag-social distancing lamang ta diri sa atubangan. Kung mapuno na, mayroong second batch. Please come to the table of God tungod kay ang talad sa Ginoo para sa tanan niyang mga anak. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have an everlasting life. Si Jesus mingon, ako ang tinapay sa kinabuhi. Si bisan kinsa mudawat ug makaon niini, dili na gayud pagagutomon. Atong dawaton ug imnon ang mga elemento nga nagsimbolo sa lawas ug dugo sa atong Jesucristo, agig paghandom kaniya. Kaya Dios may gugmaon sa tanan nga nagasunod ug nagatuman sa iyang mga pulong ug nagkinabuhi diha nga angayan atubangan sa Ginoo. Atong ipakita ug atong imantala nga si Jesucristo mo'y nagpuyo sa atong kinabuhi. Panlakaw kamo nga malipayon, bitbita ang kaluwasan ug ang pakiguban sa Balang Espiritu magauban kaninyo agig mga anak sa Dios. Amen. Pagkadako gayod sa gugma sa Dios kanatong tanan. Ug tungod niini, iyang gihatag kanato ang iyang bugtong anak aron kita nga mudawat ug mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Si Jesus mingon,
Ako ang tubig sa kinabuhi. Si bisan kinsa nga mo inom niini, dili na gayud pag-aawahon. Pagkanindot sa iyang mga pulong, ato kining ikinabuhi, tungod kay kitang tanan karon nga iyang mga anak. Ang gugma sa Dios mao na may midagayday sa atong kinabuhi. Ug tungod niini, kita gihagit nga magalakaw diha ang angayan at ubangan sa Dios. Aron ang iyang balaan nga presensya mao'y makita sa matag usa kanato. Atong dawaton ang pan nga nagsimbolo sa iyang lawas ug atong imnon ang saro nga nagsimbolo sa iyang dugo agig paghandom sa iyang dakong gibuhat kanato kapahayagan sa iyang gugma sa matag usa kanato. Magapabilin ang pakiguban sa balang espiritu sa inyong mga kinabuhi. Padayon kamo tungod kay ang atong Jesucristo magauban kaninyo sa kanunay. Amen. Kuya Or, tataga na? Wala na. Kuya Or, nabigyan na? Si Jesus mingon, ako ang pan ug ang tubig sa kinabuhi, si bisan kinsa nga mukaon ug muinom niini, dili na gayud pagagutomon ug pagahon. Atong dawaton ang pan ug ang saro nga nagsimbolo sa iyang lawas ug dugo, agig paghandom kaniya. Ang Ginoo magauban sa inyong kinabuhi sa kanunay, panlakaw kamo nga malipayon tungod kay ang atong Jesucristo na higugma kanatong tanan. Amen. Atong dawaton ang pan nga nagsimbolo sa iyang lawas ug atong imnon ang kupa nga nagsimbolo sa iyang dugo agig paghandom kaniya. Magampo kita sa imong gugma o Dios. Kami gihatagan mo og bag-ong kinabuhi. Sa imong kaloy o Dios, kami nakabaton sa kaluwasan. Kini o Dios among ikuptan aron sa among mga kinabuhi among amahan. Mahimo usab kaming instrumento sa kaluwasan ngadto sa uban. Sa among pagdawat o Dios sa mga elemento nga nagsimbolo sa imong lawas ug dugo, imo usab kami nga instrumento among amahan. Pinaagi sa imong gahom nga mo'y nagalihok sa matag usa kanamo. Salamat o Dios sa kagayunan, sa panagambitay, sa panagigugmaay, agig paghandom sa imong dakong gibuhat kanamo. Kining tanan among ipasalamatan diha kang Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen, amen ug amen. Manindog kitang tanan, alang sa pag-awit sa pagpanugyan. Tanan o pagkadipa
Giyawag kitang tanan sa Dios. Kitang tanan nga mga matinud-anon nga iyang mga anak nga atong iduol sa kanunay kining atong makinabuhi ngadto kaniya. Tungod kay walay kita sarang nga mahimo kung halayo kita sa Dios. Sa kini ka pagpadayag sa dakong gugma sa Ginoo. Kanimo, kanako, kanatong tanan nga iyang mga binuhat. Kanatong tanan nga mga niluwas sa iyang bugtong anak si Kristo. Hinaut unta nga niningkapunon ang atong nadawat nga mensahe nga nagagikan sa atong Ginoong Kristo nga gihatagan og gahom pinagi sa balang espiritu. Mutuhop sa matag kasing-kasing nga nakadawat niini. Og atong pamalandungan sa matag adlaw aron kita magmadaugon. Katawan sa Dios, ipirmanente sa inyong kasing-kasing ang iyang mga pulong nga puno sa pagmatuto, puno sa paggiya, puno sa pagpaymangno, puno sa gugma sa matag usa kanato. Kay kini mo'y makahatag kanato sa kadaugan sa atong pakigbisog. Bisan pa nining atong panahon karon nga kitang tanan anaa sa kabalaka. Pero tungod kay ang pulong sa Ginoo ato mang makuptan tungod kay ang iyang mga saad sa kanunay iya mang gituman sa tanan nga matinud-anon nga mingsalig og nagatuo kaniya sa kanunay. Ug sa matag adlaw ato kining pamalandungan atong pangayon sa Dios ang uban pang mensahe niini aron sa atong adlaw-adlaw nga pagigbisog atong madawat ang mensahe sa Dios sa matag usa kanato. Kung unsa man karon ang atong mga kahangawa, kahadlok ug kabalaka, idagop nato kini sa Ginoo. Tungod kay siya lamang ang katubagan sa tanan nga inyong nasinati karon. Nahadlok kamo sa inyong mga panglawas. Nahadlok sa trabaho. Nahadlok tungod kay nawad-an og trabaho. Kini mga butanga gidaog na sa Dios. Kini mga butanga dili unta makapahangawa sa matag usa kanato, kundili kining mga butanga mo ay makapaduol kanato sa Dios sa kanunay. Ang atong pakipagsandurot kaniya mulikon pa noon. Musa mga kaigsunan ko sa pagtuo. Ihatag sa Ginoo kining tanan. Kay ang Dios puno sa gugma. Siya nabalaka kanato sa kanunay. Ayaw kamo kabalaka kay gidaog na sa Dios kining mangutanga. Hinunua, palambua ang inyong pagtuo, pagsalig. Paliguna ang inyong espirituhanon nga kinabuhi at tubangan sa Dios. Kay kung tungod niini magapadayon ang Dios sa pagbubo sa iyang panalangin sa matag usa kanatong tanan. Among amahan nga langit nun, ang matag usa sa imong anak anaay mga gidala diya sa imong tubangan. Dungga sila o Diyos. Santaa ang kahadlok, palambua ang pagsalig o pagtuo diya kanimo. Among giampo sa pamungamahan ang Morales family nga din anak karon sa pagbangutan sa pagpanaw sa pagbalik na diya sa imong sabakan si Igsong Melchor Morales. Lord, dasiga sila pinagi sa imong walang espiritu. Bisan pa ang mga nasa hospitals nga mga kaigsunan sa pagtuo.
anay mga sakit, anay mga kahangawan ng ngita o trabaho. Lord, guide them, your people. Bless them, O God. Bless all of us, Father God. Katawan sa Diyos, nadungog o gitubag na sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo. Tungod kay nakita niya ang inyong mga kasing-kasing nga puno sa pag-ila, nga siya ang inyong Diyos o wala na ilain pa. Busa, magmalipayon, magmaya kitang tanan. Ug sa atong pagpamauli, ang Diyos magadugang pa sa iyang panalangin sa matag usa kanato. Pinahagi sa iyang bendisyon aron kita magmalig-on sa atong pagpanlakaw. Atong dawaton karon ang iyang panalangin nga maghahatag kanato sa kadaugan sa atong pakigbisog sa umalabot ng mga adlaw ug semana sa atong kinabuhi. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo makasala. Sa usa ka Dios Amahan nga atong magbubuhat ug sa atong Kristo nga atong manuluwas ug pinahagi sa Balang Espiritu nga may atong magdadasig sa atong kinabuhi. Panglakaw kamo nga malinawon, bitbita ang gugma sa Dios aron sa inyong mga kinabuhi siya maila gikan karon og hangtod sa kahangturan hinaot pa.